Sa kalasamahan ug sana sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hato Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaagay Dios. Maano sab kanimo. Mayong buntag kayong tanan. Buntag. Ug welcome ng Santos nga misa sa hilom ato ihalang ngadto sa Ginoo ang atong mga personal nga mga pangamoy. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misa sa simbahan alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa grasya nga kinahanglan sa matag usa, labi na mga lumilihok sa atong parokya o ba silang pamilya ug sa atong mga kaigsuon nga nabiktima sa mga kalamidad. Ug ato sa pinihalad alang sa kapulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahalat sa kinabuhi nga mihalin. Ug aron may magtandakos sa pagsalmo ting Santos nga misa, ilusulan ato karon ang mga kasalaan nga ato nabuhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga maagahom matanan o kainyong mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot so nahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ako ng Santa Maria kaunahing ulay sa tanang mga anghel o mga santo o kainyong mga igsuon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron ta kita sa Dios nga maagahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala, pero ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaloy kami. Magambog ito. O Diyos nga maagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan, ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Mingon si Samuel kang Saul, "Igo na, sultihan ko ikaw sa giingon ka nako sa Ginoo kagabi." Ug mingon si Saul, "Sige, sultihi ako." Ug mingon si Samuel, "Bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga mao ang mga Amalikanhon. Apan nganong wala man tumana ang sugo sa Ginoo? Nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway? Ug sa ingon gibuhat mo ang daotan at tubangan sa Ginoo." Mitubag si Saul kang Samuel, "Gituman ko ang sugo sa Ginoo, ug nabihag ko si Agag, ang hari sa mga Amalikanhon. Ug ipamatay ko ang mga Amalikanhon
apan ang akong mga sakop nanguha sa mabutang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios tinhi sa Hilgal. Ikuha nila ang mga karnero, mga baka ug ang labing maayong butang nga angay unta laglagon. Si Samuel miingon, mas kahimut-an ba sa Ginoo ang maagasa o ang mga halad mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa pagdiwata ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad, anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong gibungat mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan kun gidumtan mo ang pagpantun, ug gilabog mo ang akong mga pulong diha sa imong luyo. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo niining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako, ug naghuna-una ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diya sa pagpahinumdum ko kanila, sa imong atubangan. Ang magahalad og pagdaig agig sakripisyo, gahimaya kanako. Ug kaniya nga nagalakaw sa matarong, akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya, labaw
sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manakay Diyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa dos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa kay gayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo ug may apan ang imuha wala. Mitubag si Hesus. Magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan kung kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bagong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bagong panapton makagisi sa daang biste. Ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bagong bino diha sa daang sudlanan nga panit. Tungod kay ang bagong bino makagisi sa daang sudlanan. Ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bagong panit ang gamiton alang sa bagong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon diya sa tumapagbasa karon sa panahon nga gireper ni Jesus ang iyang kaugalingon nga pamanhonon, iyang ikuha ang titulo nga gi-reserve lang gayon sa Ginoo. Si Jesus mas labaw pa sa usa ka ordinaryo nga magtutudlo. Unsa man ang kasagaran nga ato ang nasinati sa pamanhunon ug sa kumbira sa kasal, ana gayud ang kalipay. Although tinuod nga ang cross dili gayud absent gikan sa katinuod sa Kristohanong kinabuhi. Ug tinuod usab nganong ang Ginoo gusto nga makihimamat sa maong cross. Mao ang parihas nga Ginoo nga naghimo sa langit ug sa kalibutan, sa kadagatan ug sa kabukiran, diha sa katawa ug diha sa mga bidlisiw sa adlaw. Si Jesus miingon nga kung kuhaon na ang pamanhunon, usa pa sila magpuasa. Mao kini ang unang reference sa Ebanghelyo ni San Marcos sa iyahang umaabot nga pagpasakit. Ang pagpuasa mao ang pag-ambit sa mga pag-antos ni Kristo. Ang pagpuasa, mga pagsakripisyo o mga buhat sa pagdumili sa kaugalingon, mausab ang paagi sa pagbulag sa ato kaugalingon gikan sa yutan-on nga mga butang aron mas lig-on ang paghawid kang Kristo mismo. Gipahibaw tanila kung unsa nato gikinahanglan ang Ginoo. O kini nga pamaagi sa pag-ambit sa mga krus ni Kristo, dili unta maghimo kanato nga mga masulub-on nga sumusunod. So unsa may hagit para kanato mga igsuon, nga unta magmatrud-anon kita sa Ginoo. Tabangan kita sa Ginoo sa pagdala sa iyang kalipay ngadto sa uban. Mangandoy kita nga mamahimong tinuod nga apostoles sa iyang kalipay. Hinaot unta. May palihog pa sa katalibanong pagampo. Pagampo kita ngadto sa Dios ato langitong Amahan nga maangko nato ang mga mithi sa Ebanghelyo sa ingon mabag-o ang simbahan ug ang kalibutan. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, musunod sa pag-aghat sa Espiritu Santo, nga imantala ang ngadto sa katawhan, karong panahona,
ang kanunay bag-o nga pulong sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo, pamatian pamatian among pagampo. Nga sila nga gitahasan sa buluhaton sa pagpanday og balaod, sa pagpatuman niini, o sa paghukom diha sa katilingban. Sa kanunay, ila untang ipatigbabaw ang makaayo sa katawhan, inay ang gimando sa balaod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo, pamatian pamatian among pagampo. Nga abli ang atong mga kasing-kasing sa makaluwas nga gahom sa Dios diha kang Kristo. Tungod kay kiniman ang mas mahinungdanon kaysa pagsunod sa naandang relihosong mga buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatian pamatian among among pagampo. Nga pinaagi sa atong gugma ug pagtagad, masinati sa mga masakiton ang Dios ng pag-alima ug pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatian pamatian among pagampo. Nga imontang isipon nga takos ug mapustlanon alang kanamo ngalan ng Teofilo Kamumot, Obispo ug Joel Shivali, pare, mabay na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo, pamatian pamatian among among pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kapahulayang dayon uban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo, pamatian pamatian among pagampo. Langit nga bahan, dungga nga mga pagampo, o tudloi kami sa pagpuyo, isip bagong katawhan, nga giluwas pinaagi sa gugma ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay ikasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako, gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kaayong away suko. Unsaon ko karon pagkalos kanimo nining tanan. Giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kaayong away suko. Sa kaayong away suko. Magigsoon pagampo ka mo nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga magahumatan. Sa O Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot ka namo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo ning Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay, Manausab kanimo. ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos ka mahal Diyos ka tunhay ug mga gahom matanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong layhunong nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pagingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo gid ikaw Ginoong tungran sa kasantos, ipanalangin mong espiritu, aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ninigadto siya mga tinun-an ug wingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawat, kay tugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundaan ug miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalag sa kaugalingon, isip pagkaugilim nun, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Karon paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga banhaw sila wa tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inangaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo mga gahom nga mahal diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pero magambog sa bahado gamit ang mga pulong itulog kanato sa atong maono. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Magay kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwaso sa tanang dautan at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalik kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang gahumuga himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Kayo tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pagirigsunan. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kaibutan kalugi kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kaibutan kalugi kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalimutan atagi kami sa kalinaw. Kini mo itong mahigmaong Diyos ang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ang salawat kanimo. apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako.
for spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka paan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mahalag kita usa ka man namo, usa ka Maria, usa ka himaya samahan, ato ipinungod alang sa kapulayan sa makalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalin na. Kitag tanan. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, mabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuoti sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaini. Manausab kanimo. Ug panalangin unta kamo sa tubay ug mao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat kamog isangyaw ang umagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.